Hi guys, madsong adlaw ni jong tanan guys. It's another day, char. Ito guys, mulili sa ko daris kanang naay basakan ni mother. Ug na-improve ag humay. Lili ko dari. Ning bunga na ba? Dong ko daris basak guys. Wow, ning bunga na di ay guys. Nana day bunga. Hala, kataw magiganlutan des ni agi guys. Ba ning bunga na day sidya. Hala guys, ning bunga na nanay kaluyan intaw sa Ginoo nakabunga intaw. Sa gisang bunga na namunga na sidya. Ngadto to bunga sa guys. Wow, arang gazang-gazuka. Kuan beutan ag Ginoo kay isa sang ipabunga maskin pag grabing daghan nagsagbot ang dari na naman pisagbot guys pero at least nakabunga gihapon sidya. Ang labaw man ag sagbot, bawhan na sagbot ta. Kapudag to, kabunga jud ay sidya guys. Kaluyan taw sa Ginoo. Kakaon gud ay may danig lugawon, puhol ug di ni kijangawon. Kijangaw na pud ni kontra guys ngani na. Wow, nakabunga jud ay kaluyan sa Ginoo. Na, nakabunga na. Oy, najigrasya jud ay gihatag sa Ginoo guys. Kakaon gud jud ay may danig kuan. Digit. Kaso maatiman siya kay ladyo man. Kung nadeu-deu pa ni, ako kada adlaw matanda. Kaya mas progreso pud. Tabukunon pagkuan. Suba, ari ni. Magmotor ato sa highway. Wow, ana oy, ana lamian na susaza og ibang humay. Dari to dapit ang giganlutan guys di Nagato na si kubagot bot dadto. Wow, lami na sidya. Kanais na. Sana all. Lami na sidya na. Lami na jud sidya. Diyan, uba na pud ta guys. Inig harvest, inig abis dani. Tabang kong abis kay bas hindi ay maluis na nay tagaan man jud. Sa kaga isa ka salmo bugas. Lugaway. Taw na guys. Nagdari wa jud mat kuan ganlot nila. Kay kami daghan na pa magsanggot ag dari. Kaya please ag dari dapit ngadto. Bunga jud siya. Nam ila guys na. Ayan, pag may tiyaga, may nilaga. Char. Lala guys, dahil munggusan. Hala, di ani mo nito kung giingan ni Judes ni Agi. Di mga munggus ipang sang buwag. Mo na ini. Hala, arami anag lang munggus. Sa ilang munggus guys na Wow, na mga munggus. Kakaunta danig sinibang munggus guys. To po dadto to tulok ka kuan, tulok ka luwang gi sa buwagan ug munggus nila. Saning ijaan kanina kalibaungon man agkawan nay basak. Gibutangan na laman uguan munggus. Dili ko labadari. Bantay tagan sang nay has daning kagwang. Abekun. Na tutupod dito si babaw. May daghang munggus der. Garabing lamian na maghumay na ris. Kuan except laman dadto wa na ganluti kay murag minus jud pero ang naganlutan mo ning lami jud sa guys na Hala, kaluyas Ginoo in taon. Pero tapad jud datoy side nga maganluti to sayang. Uwan naman guys, oy. Diba ka? May sabdari ato mamayabas dato sa una guys to kanya na. May daghang bayabas na nas ubos. Dito agi po ato atos po ato mi dadto. Tumidadto sa una guys. Ano may uwan, uy mauli na ko guys. Bunak na mag-uwan guys. Naday ilang garden dari guys there guys. Gardenan. Ay kuan ay daghang okra. Ya. May daghang okra. Char sana all na ingani. Sagday magtanong ra jud ko kahe Dapi kubasa. Makaikag. Magtanong ra jud ko kahe sunod. Kuanan uwan na guys. Kagbuang. Bukod mis uwan. Bunak na mag-uwan. Kuha ko tadan ilang gate. Original ka jud ilang gate guys na. Original. Bukod mis uwan.
view ra ba to guys ah. Kita mo nas view. Malaga benek-benek. Ngakaw mo pug ko. Char. Gusto to. Kumitaw na ba dun? Ano to? Gab! Gab! Uli na ko rin sila si Yuyo. Bunot man, uy! Ha? Hi, Elia! Ay, ganyis dit. Hala guys, naguwang ng saging guys. Mo ni hanggi tudo-tudo des ni ngagi. Ang nangguwang nga, timing ze, timing. Ang nangguwang nga, makadengag naman sila niya, makadengag na. Oh, yan namin nangguwang nga. Guys, saging is life, char. Hala guys, gipamuhian na sila na ah. Grabe. Nangitlog na sila yo pa. Hala, gipangbuhian na sila. Das na agi, kaya gikulong mat sila dad totoo ah. Karon gipangbuhian na sila dari, aron makasuroy-suroy. Zayo, mangitlog na sila anira dani. Tanga man ang mga sibara. Aw, abi ko kana rada na sa panulihit pag ilang itlog na. Tanga day kugaran na sana uy. Ani guys na. Kabatang naman mo dito. Pasuya agi lang mga manok. Grabe ang view. Tanga na day no, ganahan ka day. Chicken. Be. Bataw day git. Labukon ka nila ron. Gamay para pa kanila. Oh, duha ka. Tulo ka klase. Grabe lang manok dari guys. Nay ito. Mo na shamu. Unsay nga na ni? Unsay nga day shamu? Shamu. Shamu. Mga shamu. Matras. Ha, Jin. Tina ka nalingaw si Ilia. Kuta day. Pasud ang mga manok kay arong ano gipasilong na hilayo. Pasilong na sila kaya aron di mga basa. To na naga na sila to. Hani man na sa klase hapud lain man pud lagi sa color. Mo gyapon. Ah. Sigmo nagsikan ba ang ibang butang na. Ang gagaw. Kung batik dakep kay panumay imong ipamuhian. Karon buong jud dinakep karon. Ano ba na ano Agaban gaw kay di man maneuw. Nagan man. Hindi lagi. Day, ato day. Ah, mo silang kuan. Nangabusog na hinon ng mga tapuan na manud. Pamunawan din na ron. Haman yo apil po na yo. Oh, di na apil. Hindi ko apil na. Hala, panood mo. Tabang ko pa. Wala mo ko ikaw. Tabang ko pa nakip dari guys kaya hantang. Dakog isa hang sunun. Lala, arriba hi. Arriba hi. So. Ngini dagan man gaw. To sud kinay one. Sud. Get inside. Tag-isa rang kay ako. In Englishan kaya rong maupos in English. Kuang pag-isa. Kanilahin na lagi pag color. Na. Wala ka uban. Pag color. Taghan niya to baro uban. Mo ni katong des ni aging, katong des kuskulungan. Kaya pag guys ilain na pag color si Za. Mo tog first batch. Kadto. Hala, sorry. Yan, galihan man noon. Lala, sud. Kamu mga gahi mo mga. Pasok. Lala, get inside. Pasok. Ano man buwa. Mo ni ang second batch ga. Kani mo nig mga second batch guys kana na. Takudan ko ba? Akat to mo'y first batch. Kad sila. Kana first batch na sila. Kaya may second batch mo ning isa pinganda ning puhon ga. Siya dominant. Amo gyapon ni dominant. Layer. Dominant. Guys. Puhon na siya dominant. Kulong na sila kay bundak sa kuwan mga basa. Kira ba sila anad og kuan? Nabusog naman sila kay gibuhian. Kaya nagagbuwak.
Kariyo, hani man nagibuhi-buhi anang duha, hani man sila pa. Oo, pagdapon pero lakti ra man. Paansa man sila pa adobo o paansa man. Panas mga minitid. Ah, paupa na sila. Kamo mo'y mangupahay, hoy. Pitek-pitek ra ba? Ano man kamoy tig-upa? Mga ulitaw da ini, kay mo may tig-upa. Ha, gisa nagtutago-tago dia, nagbantay man dai nagbadji. Dapo. Silang tulo guys, mo na sila tig-upa. Mo na sila yung mga mangingiyot. Ini ya, madam agka. Hinay. Pagdating si ata, Apa pa sila pero? Pagdating si ata, no. No. Hala, Jen, tigkuhan ni si mong buwak, Jen. Kamu ka, Jen. Tiglusno mos buwak, hanggang sa mo. Dito, no. No. Parehas sila color, no. Dato. Na chicken, day. Na chicken, tangdad din. Ha? Dadin na chicken? Inas mapakaw. Napatangdad ang chicken. Tangdad ang chicken, day. Naday. Guys, kaya mo ka mong bit-bit ng chicken. Chicken. Atang bit-bitan ag chicken day. Hala, ito issue dito sa U-box. Hala, litsonon ito sa bahay. Ini kabot. Nga guys, malaki. Tago-tago sila. Hupahapa kay pamandang ito. Daghang badji. Hapa-hapa sila daring tulo. Hapa-hapa silang tulo. Nagbantay na silang badji. Ito to sumangil sila dana. Ito mga badji na ito. Orang daghang na. Hapa-hapa na. Sumangil na. Bantay mo badji ha. Mo ha. Guys, napalakit ang Lovers in Paris to ang kasweet ka adjo nang hagtay ka po sa isang bana may tigpadong. Grabe, Lovers in Paris. Mga sila tay ka po sa isang bana may tigpadong guys. Grabe, mangil mag-date na panahindan to. Sana all ingana. Pag dyan may kasakas ibabaw guys. Muli nami sa mukas iliya na. Kim samukan. Dansa bi. TikTok. Guys, ng hapit mi daris kamalig ni Idiboy. Das Idiboy di Sa gibo. Duo. Das Idiboy. Wow, nice na rabag isang buwak. Char. Nice lagi ni Idiboy di ganahan ko. Pwede dadaan. Char. Anak kapitan. Parang sa view isang buwak guys. Grabe. Yeah. Wow, nice lagi isang mga buwak. Lagmi na buwak ni Idiboy guys. Grabing kugihana napahak man lagi. Napod guys. Char, grabing kugihana ang Idiboy. Naghanang isang buwak na rin guys. Naguna lay. Asa? Na. Siya, naguna na mo dahil wala nakalaag. Naguna dahil kuno. Ngandam ni kay. Basig na mindi na siya. Siya, grabe ka. Nagbibot ang buwak ng Idiboy Graas Idiboy. Naghanang buwak. Dahil isang kamalig guys. Basig gimingaw mo isang kamalig niya. Uwan na. Agimi dari kay. Kunin mo. Bunak-bunak ang uwan man. Kunin mo. Dito. Kurtina pa. Grabe ka. Cute ka isang kuwan. Nakana cute ka ko ang Idiboy guys. Isang kamalig. Namas nung tino. Mukatawa to yung tino dahil makita isang dagway. Yung tino dahil mong naong. Live ba dahil na? Ha? Di-live ni mo? Tarita. Ha? Bustino, tarita na. Pang-regards sila. Idiboy, pang-regards sila. Na hi guys. Tabang mo kuna dari kay giwan na. Patabangan mo sila guna. Lagi. Panluoy, benek naman sa maguna. Nagbenek-benek pa man guys dari sa amis ng kamalig maglulingkod. May bungang biyabas tugaw? Biya man to. Benek pa guys na nagbenek kaguan. Patay pisa. Tanan? Pwede high blood sauce. Ilia mahagbo. Ilia. Kim. Anong bisiha lagi mo dahil liso-liso dahil doon ng Idiboy. Tandadaan. Tandadaan isang doon. Sakit mo. Alpretis ang gundo na dari. Ngayon sa maan sa ka atretisun. Alpretis. Atretisun na kay Idiboy. Papalit kong kuan, inday og ko nang ay. Ipahilot ni Tire mawa. Papalit kong kaang bra. Hindi na suri pang bra ng panahon na.
Ngano? Kamu aja bukan guna he. Ini boy. Kaning idi boy cuma ilhan si idi girl. Ini boy, giordiran man ka nung tinuog dastir. Mau lagi idi girl na lagi. Ordiran na ka nung tinuog dastir. Daldo kailangan ta do. Dia, guys, mo na nag-order ni Idi Boy og kanang dastir sinong tino na. Giordiran si sa kanang dastir kay Idi girl na kuno siya. Wa mi media. Kaysa man na. Tino. Nok-nok. Dakurungi na isang nok-nok. Bay. Wana i. Wana ida juk baka kay. Manugon mga Takyo man di ay ngami maglawas. Luto ng saging guys na guys. Manang kanin. Hinging yung bibi. Ikag banana be. Luto na. Resan po na madari. Nugba og dapod. Kalija. Butang ginamus. Kan ka be? Yummy? Wow, harang luuy. Kaluuy sa bibi. Muit ka o kuan saging be. Wow. Mana guys na. Mana yung ipakita ito ganina. Dengag na. Ang guwang. Ako ah. Eh, bungkus mas. Lagi. Ano? Tutugtog man ka? Ha? Wow, mga anta guys. Antag saging ni ano ba ng green pa man eh. Luto na lagi ni. Anta guys. Ya. Go. Dara ka di namus. Kitaan ka. Pagda ka namus daw. Oh, yummy. Okay, up. Mira. Kanya. Mga guys, kung gusto ninyo mukaan o kaimito di ha. Kami ko yan na. Kaimito. Ngado sa saging. Ano ba? Kaimito lagi kaimito di ha. Baka Ham. ano? Naday. Mia. Dugan ulan. Paing na. Eh. Pwede dyan. Pwede dyan. Butang ang ginamos. Kasi guys, sabi.